What's up mga kawiwi? It's me again, Wiwi, ang batang na Wiwi, and welcome to Wiwi. Karon kay magkuanta, magtanom ta og gamayng kamanting, gagmay. Kamanting gamay ra kay gamay ra man tag area. Para may na lang pud ugma pohon damlag na tay maibot ba. Cha. Wait sa mong prepare sa tag mga materials. Ang hawanan ang area kay medyo sagbot-sagbot siya. Ano siya itong materials guys, kamanting. Tunas kamanting, putol-putol kag may ito. Ito mga kuan guys, talanong ano siya. Mo nitong sarol ato sa mga gandaan itong tamanan. Bangag na itong tangan upay manting dara guys, ready na siya para karnalan. Kita na guys, kaya ron tubo. Ano guys, grabe singot da dagko kayo no. Matanong pa kay kulang pa.
muntingan kay murag sagbot na di kaunod. So atong video karon guys nga nanom tag kamanting naglimpyo sa kamanting kapoy biya pud og mo to ayo kalimot pag like, share ug subscribe sa akong channel. Og mo ra to, bye bye.